Baka atong litrato ni VP Sara og ni FPRRD nga nagkaon sa Christmas lunch. Unya kanto nang pagitabo bitaw atong pizza 25. Tong palipay staan. Katong palipay sa mga Duterte ngadto sa mga taga Davao. Yes, unya Christmas lunch man gud to. Syempre kung naay mga tapok-tapok radyo mandong ang lechon sa mga Davaoenos, easy ka kayo na. Easy. Kabalo ka pamahaw lang sa to mga kasama tagon, nakalechon na. Gani, no. Ang kaingon siguro nila ba na kanang lechon di nato na tayo-tayo nga maangkon. Aun sa bantaon ning mga kwan oy anti-Duterte. Ana pa tong anti-Duterte kadyo mandong nga nag-viral karon na ipangalan nga kanang sa Facebook page nga WhatsApp Pinas. Quote unquote simple lang daw sila, natawa ako. Unya ang picture nga iyang gi-post radyo mandong. Mga simple man nga pagkaon. Naalang yung lechon sa tunga. Nga simple ka pod. Alang sa mga Davaoenos. Kabalo na si WhatsApp Pinas nga kita ganit dres dakban sa Davao. Pansit lang na ha? Ato ba ganin nagsubakan og 5 kabuk baboy? Pansit. Pansit rata. Yes. Pero ang subak mag-ihaw tag 5 kabuk baboy. Kana. Subak pa lang na. Subak pa lang na. Subak pa lang na. Pansit pa lang na. Kasimple ka jumandong ang mga Davaoenyo. Mo to nga ni react ang mga Davaoenyo agoy ni siaw na puding mga anti-Duterte ha. Ni ana gani si Mary Minda sa iyahang post nga paano ka nakakasiguro nga sa bahay nila yan. Pag-isip-isip pod. Giimbita na sila. Kayo sa ilang balay ni Day. Kaya sa may Taal Day. Kaning bintana, familiar bagyo na ako. Ni mo nilang ancestral home nila ni Inday. Mo ni ilang karaang balay ni Mayor Duterte kanadto bagya kasama fiscal ba siya. Pero ana sila radyo mandong, bawal ba day sila maglechon? Moingon tag simple kay di ba kay numduman radyo mandong. Kung naay mga dagkong okasyon si FPRRD sa una, kana ganing mga lumpia. Maugani ba mga Pinoy dili nga nakabongga ba? Moingon mo ga bongga ang lechon na unsa mo dira nga mo halos kada adlaw ang mga Davaoenos lechon. Kanang lechon day tradisyon naman nato nagdaybaga okasyon. Basta makaya lang na magilitson day. Unya social na day na. Yes. Grabe po. Wala ba gyud day katungod nga magbutang og litson sa atong talod kananan? Mao gyud. Wala ba day katungod ni si Inday ug ang iyang papa nga mukit-kit o sa panit kag kagumkom kayo nga litson. Siguro ka jumandong manggod makaingon sila og basi mahal pug kayo ilang litson dito. Mo naingon sila nga makagdili man nila mahalos maadlaw-adlaw. Diri mga igala tingalaman mo. Wa siguro kay makit-an sa kana ganing mga balay dinhing kana ganing walay litson. Wag halos taga-adlaw mga higala bisan dili holiday season. Kabi din nami mga tangkal sa mong likod sa mga balay. Muna nga anytime gusto mi inasal og litson pamahog paniudtog panihapon. Kaya na muna kay mga binuhi. Yes.